Pero depende! Nuki Blaze, the one and only. And in behalf from this pwede pero depende, agik-ik-ik-ik. And for that, yeah. Salamat sa inyong team na gi-invite ko ninyo. And I really appreciate this moment na nakauban mo sa part of our team right here, right now. And this Nuki Blaze, vlogger, rapper, Flip the Battle MC with almost more than million views. Og salamat sa mga taga Cebu Sere, Mandawi Sere, General Santos Sere, Coronadal, South Cotabato City, Marbel, sa akon nga pinalangga nga lugar. Unya karon na anak ko diri karon sa Davao Sere, my hometown. Let's fucking go! Yeah! Give it up for Nuki Blaze! Yay! Game! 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 Di mo mag-flip top. Di mo flip top. Pero depende. Game. And by the way, nanata karon diri and then Asa dito karon, Nox? nata diri karon sa San Pedro Square, okay? Sa downtown area sa Davao City. San Pedro, Davao City. Sa pangalan sa lugar? Ang pangalan sa lugar kay Nakalimot. ang lugar Humble Table. Humble. Okay. Nata karon diri sa Humble Table, okay? Yes. Oh. Okay, And- Humble Table. Humble you go, humble pud go humble. Yeah. I'm a humble Yeah. person. I'm a humble Yes. person. O, kauban po nato ang owner. Dili ko tagiya. Butbot ang nigo niya. Dili ako tagiya. So, kauban nato ang dili tagiya. Pero taga diri. Taga diri. Nagdiskarte na po na siya diri. Kay taga diri na siya. Nagdiskarte sa diri kay taga diri na siya. Okay? Kaya na naman siya diri karon sa Humble Table. So part na siya sa table. Dili siya part sa humble. So part na siya sa table kay as a whole family, we eat together, stays together. So part gyapon siya sa Humble Table. Yes. Salamat dahil sa mga honor diri sa Humble Table in behalf sa mga crew, associate ug mga staff naga-work diri, naga-diskarte para silang pamilya. Shoutouts sa Shout inyo. out. Shoutouts! Thank you for having us tonight, and the place is so fucking good. Yeah. Yeah, Very yeah. aesthetic. Sa term, Salamat, sa term, salamat. sa term, classy. This, ako atong nauna-unaan na. Yes. Ikaw, kaya First impressions na nag-enter ko dire sa second floor upstairs, ang na-feel na ako, this is a classy, you know? Classy. Social. Yes. And then for that, nindot ang ambience, very peaceful, solemn, and naagid kay privacy. This is a VIP. Yes. Ang naa diri mga very important person. Person. And pet. And pet also. Okay? Dala ninyong pet dire. Okay, dala ninyong mga pets ninyo dire. Pet friendly ba Okay. rin? Pet friendly ni Dre. Dili. Yeah. Okay. Persons lang. By the way, this is a friendly VIP room. Yes. Okay. Media train kasi. Friendly, accommodating, Yes. associate, staff, and crew. Yes. Yes, Correct. salamat. Yeah, So, salamat. they lived up on their name yun nga humble. Humble. Yes. Ang mga tao diri humble. Murag ako lang yun ang medyo hilas diri. Pobre pero hilas. Pobre pero hilas. Pero hila. Pobre pero hilas. Unsa? Never that, Dapat yo. muna yung pangalan sa podcast. Kami pwede, pero depende ikaw. Pobre, pero... Hilas. Pwede. Pero kabalo makisama o kabalo mo respeto. Correct. Yeah. By the way, Tits, unsa inyong bestseller diri sa coffee? Ang bestseller dito sa mong coffee diri is katong Kohi kung nakasulay ba mo ato bitong lahi ang espresso, na ice cube siya. Kunya pare siya sa hot milk. Ay mong iyabo ang gatas dito sa espresso. Malanay siya, malanay. So Kape. kape mo mix siya sa gatas. So unsa mo to siya espresso kanang murag jelly na siya? Dili, ice yun siya. Ice gyud siya. blockage siya. Nya pila ka shot ang espresso? Double shot. Double shot. Goods. Then how about ang sugar? Ikaw po mo kuan sa sweetness. Si mo kay na may mga flavored na Kohi like na may creme brulee, na may mocha, na may white choco, depende si mo. Then na po may like kuan lang plain Plain lang gyud siya nga espresso lang gyud wala gyud sugar. like
cafe latte lang yun siya. Nice. Nice. Oh, check it out, guys. Humble Table. Diri sa san siya dapit nga street? Sa Washington Street ng Washington, Davao D.C. City. Ano, tama, Washington, D.C. Davao Washington, City. Davao City. Washington. Part yapon siya sa San Pedro. San Pedro Ah, yapon. San Pedro Square. Doon siya So San Pedro Square ning diri sa Ah, munisipyo, diri diri. tanan. There Diri is kani siya nga street mismo ang kanina. Washington. Washington. okay. Washington Street. At bang sa PNP Barracks. Barracks, at Bangs Mo na yung Barracks. murag pinaka-common nga landmark. Landmark. Amora nang ikuan sa screen. Yes. No? Ang, Punta na sa screen niya, ang Oo. Google Map. Kung masa Kung kisay mag-edit, yan ana oh. Ana siya liklihop. Yeah. Oh, nabuhay question sa atong guest karon. Okay. Oh, ay atong kuan. Atong researcher. Atong Kani- researcher kani. Sir Nuki, kano sa tong time nga di ba yung kahilas man ka? Kano sa tong last time nimo nga nagpaka-humble juga kanang Uy, good question ba? Oh, good question. Humble. Supposed to be, I will summarize it, your question, bro. I summarize na ako, bro. People are judgmental. They are, kusog kayo sila mag-criticize. People will criticize you. If you do good or bad. Correct. If you do good, they will criticize you. If you do bad, they will criticize you. Siguro og naa kay mabuhat nga mga maayo nga astang daghana nimo nga maayo nga nabuhat, masipyat ra ka isa, makalimtan na nila imong kamaayo. Okay? 100% Yes. true. Oo, did na ba? Even do magpakahambol ko, naagi maingon ang tao. Mauna ilang paminaw pud sa ko kay I have a tattoo. You know, I have many tattoo. Ang uban ignorance. Tattoo is not a crime. It's a passion, you know. In a modern, syempre modern na ta, new generation na. Right. So, pag makita nila tattoo, lahi na ilang una-una. Wala. Kuan ni gangster, ana ba? Pero ang naay mga tattoo, sila pa ang mga mas buutan. Correct. Og mas broad, og open mind na person. Correct. Mga dagko pa jud utin. O mga dagko pod og mga syempre mga dagko yugutin. Kasi man Kung unsa ka gamay ang needle sa dagom, mao pud kadako ang mga utin. Asa? Kay ilang pananaw, dako nig notch. Dako nig notch. Astig, man astig aktor dagag tato. So ang pananaw nila hilas. Unya pagdagan kag tato dagag chicks. I've been there. I've been there. Basta dagag kag You tato. don't even deny it. Kusog ka og karisma. Pag makita nila dagag tato, kusog og sex appeal si Nuki Blazo, dagag tato. Ilang una-una po dani, siguro pag muutog ni medyo taas pud ni ba. Siyempre taas magait, so taas pud og notch. So ana na siya. Utin lagi gabon na. Pero siyempre, back to your question. Instigator Okay, kayo. back to your question. Siyempre, ang makita man gud sa tao sa tuan na, astig. So, ang ilang una hilas ni. Nya siyempre, ang Nuki Blaze, public, well-known personality. Yeah. I'm a most public personality and most influential. So, ang mga unaan nila, hambugiro ni. Kay nga ug unsa kadako akong utin, ug unsa kanindot akong tato, ug unsa kanindot akong talent, di man nila mabuhat, sukulang sila. Sila ang naikakulangan silang una-una. Yon. So dili ko hilas, gi-judge ra ko nila. Correct. Okay. A reflection of their own kuan. That's what we call reflectative. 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 Yes. Reflectative reflections. Reflection nga dili nila mismo ma-mention sa ilang sarili nga dapat ing-ani pud ko. Ing-ani pud ako ang kwan capability pero dili nila mabuhat. True. Like me, dagan kog mga girls. Dagan kog mga girls. Valid. Pero syempre, safe sex gid ko diya. Dagan kog girls pero safe sex. Dagan gid ko po diya. kag boys. Naapoy mga girls nga gina-judge pug ko nila na sinuki, hilas, kwan kaayo, Naapoy mga girls na mas ganan sa kwan na nindot kay sinuki, kusog kayo og kwan, mass appeal. Mass appeal. Dili na Sex appeal, mass appeal. Kusog sinuki og mass appeal, unya attractive.
Ana, gani mo ilang makauna sila na. Nok, pwede ta ka i-treat, mag-inom ta. Pag Ikaw ang i-treat sa girls? silang mag-treat. Silang ni gasto sa Sana all mo na ngayon. ay. So pag gumana na, diretso na, lodging in. Amo na ibala dia. Okay. Ana. Asa pa man day padulong, no? Pero ang importante, i-treat sa kadaan. Yeah, I tell you honestly, naitabo gid na siya, it happens to me. This is the realization. And the reality. People will judge you because they are empty inside for who they are. You For who fucking they empty, you are. motherfucking shit. Okay. So, dili ko hilas. Naalang ko'y gipatunayan. Naalang ko'y napatunayan. Okay? Ay, okay. Maalang mo. Okay? Urot akong believe. Wait, and when it comes from sex, dakuugutin, makipag-sex ko, normal na kay lalaki man ko. That's the reason why we create Yes. baby and we multiply. Yeah. We don't die, we multiply babies. Buhi. Buhi, Jud, buhi. Buhi gud tanan. Buhi Okay. ang libido. Okay. At this point, maihap pa ba ni mo imong body count? Like the people you've had sex with? Ang nakuha na Last nako. mo ihap pila na. Naiyap na ko, I think mga naka-sex na nako, I think mga 8 na 8. Oh, I tell you, 8 girls na good, promise. Ulawan ako, oy. Ulawan ako, oy. Oh, 8 na. 8. Oh, dagan na dagdagan na kog naka I've been there. 42 years old na ko, bro. Unsa di paminaw ninyo sa kuha? 26. Baby facer ako. Kasi syempre, naman gud mi mga kaliwat or nami sa mga roots from our family, mga handsome, mga pretty. So namay mga kaliwat nga mga itsurahan, gwapo, gwapa, ana. Naagid na sa mga roots of family. And then for that, if ever mangutan na mo sa kuha, ang ngano dagan kog mga babae, siguro ganaan lang gid sila sa kuha, ana. Pero na fall in love. Kaning 8 ani unsa man puro na siya nga na in love ka or just casual sex? Sex lang na. or Kuan lang na-in-love siya, ka? kumbaga, sexual desire lang siya tanan. So pero na in love na ka once in your life. Na-in love na ko. So how do you define love? Love for me is not a condition, Oh, unconditional. unconditional. Yun. So fucking deep. Karang pagka na question ba kay makahuna-huna yung kakay. So by the way, I said it again. Kay ang male, iparish yun sa female. That's the reason why we divide and we multiply. Men, men create, I-divide Men- na siya first. oh, Yeah, multiply. i-multiply na yun. So, So, bahin sa mo, bahin sa mo. Math, Bilang math, boys, okay, bilang girls. ano ba? Oh. Ibahin mo ang left So- leg o ang right leg. O bilangkad niya. So, men create baby. Okay? So, into relationship, yun na ang men og ang Women. female. Okay? Ang male og ang female. So, in relationship, yun na siya. That's the reason why we multiply na nagganta karon, di ba? Pero ikaw, na nakay offspring, na nakay baby ni mo, anak. Supposed to be 42 years old na ko, no? Dili na magig ko virgin. Di na ko virgin. Oy, grabe. Abi yun na mo virgin pa kayo ka. I have a lot bilat experience. I have a lot bilat experience. Wala ni siya filter, guys. We can Okay. say anything we want. I've been there. I have a lot bilat experience. I tell you honestly. Pero kato siya, puro to sila, agree to sila tanan. Kumbaga, nisugot ra pud sila tanan sa koy. Gana, what tay mabuhat ganahan sila sa Di ko. mo tama mogos no? Oh, ayo pod, Paul ta diha. Paul ta diha. Okay, ana lang. Ano sabi ma-advise ni mo kayong otits para madagan yung chicks? It's pila. Kay Otits Kay Otits, para managan yung chicks. okay. Kay Otits, I think pila na gani edad mo, sir? dapat dili ka maulaw ni tugan biya si Lucky Blaze na 42 siya. Pila na gani edad mo, sir? Kaedad kami ni Michael. Sige na lang. 33. 33. So, dili na ko mangutana og question sa imo Kabalo na ka ana, oy. Idaran na ka. And you know that word. Kabalo na ka ana. Kamu,
Well trained na. Saba. Mura lang ka masutra, different position, no? Well trained, hawd na. Well-read si Nuki, kabalo siya sa Kama Sutra. And when it comes from baby, wala pa gid ko'y baby. Okay? And then makita ninyo akong face na baby face ko. The reason why, naagid mi mga roots from family na mga gwapo ug mga itsuraan yun. Okay? That's all. That's all. Wow. And that's all. Wow! So, next question. Next question ba? Ako, kay, di ba nag-flip top ka? Yeah, flip the battle MC ko. Okay. So if ever kanang ako wala mo jud kay talent anang mag flip top, mag kuan. So okay ra kanang sampulante ka. Then ikuan ko kung unsa Ribat. Ribatan. ribat. Sige, okay lang. Sige, enigma. So ni Oh, 1 minuto para kay Michael. Yeah. Magingay. Okay. ingay. Yeah, magingay. A Geek-Ik Rap Battle Competition League Yeah. Tournament right here, right now. Live tournament. Live? Live tournament kayo lang. Live tournament. League. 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 The Okay. league. A Geek-Ik League. Live League Tournament. Yes. Okay. Pwede, pero depende. Depende. Kensay mo daog sa tua. Kaya Okay. akong gusto is kanang imo kong i-gauge kung tama ba ang akong pag-deliver sa akong ikinahanglan i-work I-judge on. mo siya, i-judge mo siya. Murag In i-coach a way mo of ba? rap. In a way of rap. Or Or yeah. rapping. Okay. Yeah. Sige. Game. Oh, Nuki, Yeah. mukha kang puki. Mapanghi. Okay, mapanghi. Okay, go. Amoy parang titi. Bay, it feels so bad. I feel so bad. Okay, no problem. Bay, murag dili jud ko pwede ba di ko ganahan mo. Ako na lang yun. Konsensya ko. Lugis. Okay. Paano nga ba? Puki. Pag hindi nugasan, mapanghi. Oh shit. Yung tintin or utin, pag hindi nagpa-circumcise, it depende. It depende. Basta it depende, ha? So, kailangan talaga matuli. Para malinis, kailangan rin magbihis ng panty, magugas ng puki, para diretso na sa kama. Get ready to rumble! King of That's it, hygiene. that's it. King of Yeah. hygiene. Hygiene. Baka talaga Duki Blaze. Are you ready for rumble? So dapat pag Yeah. flip top So ka, supposed to be 2 rounds lang kung makaya. 2 rounds. 1 round para sa aking kaibigan ngayon. Yeah. Okay. Akin 2 rounds. Ay, gusto pa siya isa ka round pa dyan daw mo. Okay. Ay, isa pa round? Oh, sige, okay. Makonsensya man ko daw siya. Konsensya mo ko ba? Unsa man kinahanglan gid pag mag flip top ka kanang wala jud kay konsensya nga isulti ang mga bad things sa Ang rap battle man good, tanan pwedin mo siya makakuan i-voice out nimo. Tanan, personal, current events and realization, politics. Basta first and foremost, you need to think twice. Na wala kay and you know that. So, Wala kay unsa man ang mama. kanang murag kuan niya kanang limitation nga below the belt na ba di na siya pwede isulti sa rap battle kay personal na kayo. Na ba yung nga nga rules? Walay rules. No rules ang rap battle or ang rap game. No rules. No rules. All. If you want to say tanan, freedom of expression. Debate good yapon na siya. Na lang sa Yes. na lang sa tune na rapping. Debate na siya. Ay Dapat nakipag-debate kaya nung panindigan. ka. Mura gani ka ng kumbaga in an actual scenario na mura gani ka nang nakipag-debate ka or nakikaaway, nakikalaban. Nga murag imo siyang gisingkahan, giyaw-yawan. In a rap way. O in a rough way or educated siya, gi-educate po di mo siya anak ba. Pero naalay mga words sa mga curse, foul words na pwede gyapon nimo i-voice out. So ing ana ang rap Rap. left up or rap game. Real talk kay na Rap oh. game. So, For ikaw, real. Greg, Pwede ni mo- nakatry ka rap battle or Nakatry ko, nagkaroon sa una ila Sir Mike, ila boss na nila quiz na okay. RIP. Yeah. Shoutouts SGR. Pero dapat kaya lang yun mo siya panindigan. Everything is permissible within the context ba? Sa battle rap, pwede. Kay battle rap man na. Pero paggawa sa battle rap, like sports rap? kung kaya Ani mo panindigan. Excuse me ani na lang. Dili ka dapat affected. Yes. Ano lang? Ana lang. This is a rap debate. This is a rap
league battle tournament, you don't need to be affected. Yes. Because So some you don't take it up personally. Kung, don't take it personal. Personal. So katong Ano na? ingon ako nga mukha kang puki, wala na to sa imong. Wala to'y problema kay mukhang puki talaga. Mahilig talaga ako sa puki. Mahilig talaga ako sa puki. Basta ang importante, magkasinabot. Alam nyo ba yung puki, doon tayo na-create. Kaya magpasalamat tayo kung sinong nag-create sa atin. Yes. That's the King of reason hiking. why. That's the reason why we became a human being in this world. Right. King That's of the hygiene reason and king of why gender we are and development. burned. We are burned in this world. World. Yes, Yes. sir. Tama. Pero kanina, Nooks, pangutan na lang ko sa mga rap battle ni mo, pila nakakadaog? Supposed to be basta di na ako maiyap. Uy, daghan na kayo. Daghan na po na mga Pero mas daghan ang daog kaysa sa pilde. I think daghan yun ang daog kay sa pildi po. Mapildi siguro panagsa lang. Napod ba'y politics, ana? Na politics po dan. When it comes from politics, unsay makita nimo when it comes from current events or kanang present nga nagakaitabo sa society, sa economy, sa legislative, executive, Kinsang- Senate, Mga sangay Congress, ng gobyerno. Tatong sangay ng gobyerno. api, Legislative, Executive, and judiciary. judiciary, and the Malacanang. And the Malacanang. Mana executive, Malacanang. Pero kinsay imuhang ka naman gina-look forward sa flip-top nga scene? Ang ginalook forward na ako sa flip top, supposed to be, wala gid ko'y gina-kwan sila, gina-look up sila. Ka-level mo. ka-level lang, ang gina-look up na ako yung sarili. Noon! The reason why, Lucky fucking Blaze! the reason why, listen, I make my own achievement. And this is my self-made, you know? Yes. I made with my own self. Nuki Blaze is the one and only. No replacement, no copyright, no infragmenta, bad na. Bad na. This is original. Yeah. Yes. OG. Yeah, showcasing. Yeah. Okay. Pero diri sa Davao, Noki, kinsa man imong gina-look up na or gina-hangaan na local artist na sa flip-top? May mga kasabay nimo sa flip-top. There is sa Davao City, sa local. Local. At least natay makuan ba? Ako yung, Ma-promote nato sila. ang gina-look up, gina ko diri na, kuhan, Flip Top Battle MC, diri sa Davao City. Maybe artist in Artist general. na lang. In general, kasi kauban nimo or nakasabay nimo. Pero I tell you honestly, Genre. murag, nagapaminaw lang ko silang bars, silang poetry, sa ilang written composition. Wala lang, gina-appreciate lang nako. Okay na, Pero if ever nagid ko'y idol sa local, Nuki Blaze gyapon. Nuki Blaze gyapon. Wala kang No katulad other than- talaga. Noki Kay Blaze. ani man gud ug makaya sa national, sa local, nakaya man gani nako. So I do believe in myself, you know. Correct. Na- Nuki Blaze. Me, myself, and From national to local, flip top rap battle or rap game battle MC, Nuki Blaze, the one and only. Yeah. Unsa tayo mo hadjong katong from Panakan to Real, unsa to? From Panakan to Real to downtown to Real, keep it real. Yo, salamat to Real. Salamat sa inyo dia to Real, yo. To Real. Davao City. Ako naman ko ng to Real, so 3 Real na daw sa ron mo. 4 Real na daw na sa Yo, pod. for real. Yo, for real, for real, for real, for real, for real. Next question siya. Barilin kita dyan eh. Gangsta, gangsta. Pero ka na, Yeah, love, love. okay, That's all we ang tanan lang need, ko, love. Di ba na-mention mo itong Turil. Napo kayo mga na-chicks diya. Supposed to be ako I tell you honestly, nakakita ka to prove it. Tako. Every time I pass on the street waiting for a person na ginahulat na ko ng mga important person or in the city, in a grocery supermarket, in a mall, mag-malling ko, bisag asa ko maadto sa city, Cementerio, ana. apil na na! Tanan na! Kinky. If ever na ako sa street, grabe, murag ka nang for real, magka-traffic yun. Kakita na sila. Kita ko, ganyan. O sometimes mo ana na lang gid ko sa ilaan na,
Huy, pag-focus mo sa kwan, sa road, pagtanaw mo sa kalsada, mga mo, ana. Siyempre, ang una-una ni Nuki, I'm just a human being. Grabe, ayaw po ko ninyo i-praise. Oy. Don't you praise me. I'm a human being. Siyempre, naka-kwan sila, naka-single ride motor. Ang uban, naka-kotse, nakasakyanan. Siyempre, ma-out of focus munong. Siyempre, basig mga mumo, mga disgrasya. So, mauna mo, ana lang po mo, tagad ko sila. Oy, what's up? Nuki Blaze, idol. Oh, Nuki Blaze. Pag-focus mo din, Nuki Blaze mo pag-focus mo din, mga mumo mo din. So, supposed to be, gina-remind gyapon ako sila. Good. Na gusto lang nako na if ever makita ko nila usab kay overwhelming man kayo na appreciate nang nila ang Nuki Blaze. Next time siguro be safe lang kay focus ta sa road. Not on Nuki Blaze. Safety first. Safety first. Siyempre tao ra pud ba si Nuki Blaze. I'm just a human being. Okay, pobre ra Pero gid ko. na-appreciate ni mo Pobre, humble, pero hilas. Hilas. Ana, importante na. Yeah. Pero hilas. Safe ride lang ta, safe ride lang safe ride. Ride safe. Yes. Advocate of traffic safety pud ni si Nuki This is Blaze. not advocacy, this is reality. Yeah, reality. Kani among mga quandary, it's all about reality, gino siya. Reality, So yeah. keep safe sa mga avid fans, followers, subscribers na on the street. Wherever you are, always think safe. Safe ride. And then for that, yeah. Safe sex. Safe sex would also, safe That's sex. important. Okay, importante ka ng safe sex. Sir Nuki. And then for that, pagpalit mo Durex o trust quality condom Sir Nuki. Baka naman. Sir Nuki. Ipinromote pa. Okay, kailangan nyo yan. Kailangan sa mga matatandang mahilig. At sa mga mahilig. Check. Okay. May question. Kayo na bahala. Ay, Sir Nuki, nagkuhan ka ganiya, pila na tong nabili ni mo nga box sa Durex condoms gani? Ga-practice ba kag safe sex? Supposed to be 5 gito siya na box. Kunya gipalit na ko to sa isa lang ka store. Di lang ko maingon na basta sa isa ka store diri. 7-Eleven. Okay. Ana ba? Dili sa humble table, no? Oo. Okay, ang nabilin dito isa ka karton. And then for that, gipakita ko na to sa to ang friend. Na to prove it, naga-condom yun ko. Mo, Jud. Kay isa naka-karton. Ipakita na ko to kay Dave. Gipakita na ko, bro, isa ka... Bro! Tanawa, bro! Napakoy isa ka karton. Ano? Okay. Wala si Dave. Oo, ano? Kina-curious ko, Sir Nuki, sa mong sex life pa, mong ritual ni mo before sex. Mukhaan kag condom, ginaana ni mo. Mura ka nang sa Gina-stretch, flight attendant ba, ginaana ni mo. Demo ba? Demo ba ni mo? Supposed to be, dili na kailangan nimo i-pop up na murag ka ng, di ba, i-pop up or i-blow up. I-blow up. Di na nimo kailangan i-pop up or i-blow up. Kay, kuan man na siya, it comes from company, na siya QA. Quality check. Quality assurance. Di, I mean, namo goy usay mga... Pagka-bright yung nuke, oh. Coming from Nuki. Yeah, na siya quality Di ba kay assurance. basig maka-timing kag babae nga, tiyempuhan nga, kuhan ka ng pikuton, gani ka ng basig bisluton niyang condom. Diya ta magka-factory defect ta diya. So wala ka pa sa QA na factory substandard. So dapat supposed to be wala pa man ko ka-experience na gipikot ko or gi-blind ko. Ngano ka nang nga kuhan? Dili ko nila ma-blind. Open wide man akong mata. So lights on. Lights on guys. Ako sa kuha, prag paminaw na ako, dako kay lang respeto sa imo ha. Siyempre, maybe napansin po nila na observant ko and then for that gina-respect ko nila. Siyempre, I'm a known personality. Influential ko. Pero siyempre, I respect them also. Basta magkasinabot di tara na. Asa, istorya. Wala istorya. Tara na. Hab-hab na. Na, diretso na. Lodge, hotel. Kung sa'yo prefer ni mo, siya ang mutaod or ikaw ang mutaod? Sa condom. Siyempre, siya gimutaod. Ngano, para gilok. Gilok, manggod. Pag siya ang mutaod, gilok. Pag ako mutaod, duwa may lami. Mura pag lastik ko, mapitik. Pag yun, agay. Ay, napitik. Ikaw na lang taod kay haod man na sila. Hinaynayo nila niya. Sabay gusto ni... Inigunit, gilok. Pero kita, mapitkan lang pak, agay.
So, mas prepared ang babae ang mutaod. Grabe jud nga experience si makalingo ba sa 8 ka buok nimo nga naka-sex. Grabe jud ay imong experience ana gyud. Siyempre. Oh, Kabalo na sila, ana. Kabalo sila, ana. Oh, Iligog og sex. Iligog sex. Pero syempre, katulad pong babae nga magkasinabot ra pud mi. Oh, jud. Yes. Ana, prepared ko sa mga nga basta magkasinabot. So like, ako question. So like, kanang, like, explicit yun yung pagkasinabot kayo. Nabay, isa na kanang tanawanay lang ba? Kanang tanawanay lang, walay words, pero Gina Ay, gayon. So ikaw, explicit yung kana. O, dili po sa ana nga magtinan-away lang mo nga through eyes contact. Dili Oo. po di nga na. Murag, unsa di, murag mga deaf. Dapat, Deaf and mute. nagi-kwan, open communication. Open communication, yun. Mag-communicate, yun mo na yung ani para magkasinabot mo. Mutingog po siguro ka, no? Wow. Yes, Kaya, Amazing. sabayan dag isa ka bakit nga shots. Ay, perfect. Ana lang, good. Tas ilang gasto ang shot? Tapos ilan ang gasto, pati po ang lodge. Apila lang po And- ang hotel. Oh. Pati ang lodge ug hotel ilaha? Ila, bro. Wala pa jud ka nagbayad ever? Wala. Nabilin sa kong packet ato na time, 10 pesos. I tell you, honest, coins ko to, 10 pesos. Pero sila ni gasto na na. This guy is my God. This guy is my fucking God. Yeah. Nuki. Sa kwan, mo ingon po da, napod sa Davao, napod sa Cebu. Napod No. Ang importante man gud diri, ato ang gina-aim diri, it's all about how you have to use the contraceptive condoms, the safe sex kayo. Yeah. And then for that, Mauni siya ang lesson learned diri. May daw. Safe sex. Sa to pa atong topic for tonight is safe. safe sex. Yes. Promote Safe na- sex, pero depende sa inyo. Kaya ako, nag-apas raman po ko or naminaw ra po ko sa inyo, sa inyong topic, or sa inyong pangutana sa And then for that, ginatubag rapod na ako. Tama. Yeah. If you ask me question, I will answer that. Exactly. Yeah. And then for that, maingon jud ako nga, okay kayo nga storyahan nato mga tao ang safe sex, di ba? Importante Pwede, yun kayo. Pwede. pero depende. Pwede ka makipag-sex, pero depende. Tama. depende. Kay lisod ang substandard og ang naay defect. Pero, Yeah. guys, if you want more, we still have few episodes to shot. We're just gonna take a break. And again, Nuki, thank you Thanks, sir. so much. Thanks, sir. Salamat kayo. And again, Well appreciated, pwede pa tayo mag-second episode? Pwede, pero Depende. Agik!